I'm so tired. Pahuway sa ta. Kay arangkada naman ta ugma. Tungod sa atong kapobrehon, wala tay mahimo kundi magkayod, maningkamot, manigtiil. Tanan na lang himuon ta para sa atong pamilya, para sa atong estudyante, og labaw sa tanan. Mangayo tagbulig sa Ginoo sa iyang gihatag nga kusog, kabaskog ug maayong lawas. Salamat sa Dios sa imong kaayo, Lord, di lang sa akon ug sa tanan. Thank you, Lord, sa imong kaayo sa adlaw-adlaw sa akong paglakaton, imo kong gitagaag safety nga dalanon. Salamat sa imong presensya, Lord. Naingon ani ko tungod kanimo, Lord. I love you, God. Nasayod ako, mas palangga ko. Ug di lang ako ang palangga og kamo. Bisan tuod o sa kapigaduhon, wala ko nimo ginapabayaan, Ginoo. Maayo ka sa akong kinabuhi, sa akong pamilya. Salamat, Lord. Labi na sa imong pag-provide sa adlaw-adlaw kong panginahanglan. Wala ko isara nga mahimo, Lord, kung wala ikaw sa akong kinabuhi. Bosa, thank you, Jesus. Hallelujah. In Jesus' name.